the beginning, God created the heavens and the earth and all things. A vibrant new world was born. Everything created by God was perfect and beautiful, displaying His wisdom, His goodness, and His almightiness. God created Adam and Eve in His own image, with His own hands, and breathed His very life into them. So karon ang atong topic mahitungod kini sa pag-abli sa atong panghuna-huna nga magpadayon kita sa maayong pinihalan sa creation sa Ginoo. To open up the realities of continuing to be a steward of God creation. So sa diha nga ato nakita katong video nga gipakita ganina, makita nato didto mga kabatan-unan ang creation sa Ginoo. Unsa niya pagmugna ang kalibutan pinaagi sa iyang pulong. So makita nato dito ang gimugna sa Dios. Unsa man ang gimugna sa Ginoo? Unsa man ang gimugna sa Ginoo? O gimugna sa Ginoo ang langit, ug ang yuta, and then sunod ang kahayag, ang sun, moon, stars, ang katubigan, ang dagat, o ang mga creature sa dagat, hantod nga gihimo sa Ginoo ang mga animals, ang mga tanom. Makita nato mga kabatanunan ang gihimugna sa Ginoo until gihimo sa Ginoo ang human. So ang tawo. Unsa gingon dito sa Ginoo? Gibutang siya dito sa Garden of Eden. O mingon ang Ginoo nga gipiyal niya sa tawo ang tanan. O gagitagaan sa Ginoo og sugo ang tawo o trabaho. O that's why ning come up nga ang atong topic karon nga mahimo nga kita maayong pinyalan sa Ginoo. Atong ablihan ang atong mga Bible sa Luke chapter 10 verse 34 to 35. Unya miduol siya kaniya o gibubuan niya glana o bino ang iyang mga saman o gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tawo sa iyang hayop o gihatod ngadto sa usa ka abutanan. O didto iyang gialimahan siya sa 35 sa pagkaugma mihatag siya og 2 ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan og mitugon. Galma siya og inibalik ko dinhi bayran ko ikaw sa imong nagasto. So karon na klaro kaayo sa gibasa nato no sa Luke 10:34 to 35 naghisgot kini siya sa usa ka parabol ni Hesukristo nga diin gipakita niya ang usa ka tawo nga gibanhidan sa mga tulisan. Here comes the good Samaritan nga iya nga gitabangan ang usa ka tawo. So kung familiar mo sa story sa parable sa Good Samaritan, so makita nato ni so in the previous text makita nato ni atong unang mga lecture no
sa ato mga kaubang pastor na diin naghisgot niini sa introduction about sa the parable of the Good Samaritan. And then ato ni nga kita naka-focus kita dinhi sa Luke chapter 10 verse 34 nga diin unsa ba kining gibuhat sa usa ka Samaritano sa usa ka gibanhidan sa mga tulisan sa tawo nga ginatawag og gitulisan, no? Unsa yang gihimo in verse 34 biduol siya unya gibubuan niya glana og bino ang iyang mga samad o gibukusan niya gipasakay niya ang tawo sa iyang hayop o gihatod ngadto sa usa ka abutanan. So karon ang pangutana, how to be a faithful stewards of God's creation. So susama sa usa ka maayong Samaritano sa iyang gibuhat nga diin ang creation sa Ginoo nga tawo nga iya nga giatiman. So nakita niya ang tawo nga nakinahanglan og panabang, iya kiniong giha kining giatiman. So unsaon nato pag-atiman o mahimo kitang maayong pinialan sa whole creations sa Ginoo. Karon adunay tulo ka punto nga atong pagkatun-an unsaon nato nga mahimo kitang maayong pinialan sa creation sa Ginoo. So una, caring for the neighbor must be intentional. Tama? In Matthew chapter 22 verse 39, nagahisgot dito nga love your neighbor as you love yourself. Kung giunsa nato paghigugma ang atong kaugalingon, giatiman nato atong kaugalingon, gipakaon nato atong kaugalingon, gitambalan nato atong kaugalingon kung nasamad kita, kung kita gilantag, gipahinom natong tambal, unsa pa ang atong pag-atiman sa atong kaugalingon, gisuotan natong maayong sanina, and then kinahanglan usab nga buhaton nato ni sa atong neighbor, sa atong kapwa tao, sa atong isig kaingon. Mao na ang pinakahinungdanong sugo, no? Nga gihatag sa Dios kanato. So kinahanglan kung mo care, kung mo atiman kita sa atong neighbor, sa atong isig kaingon, sa atong silingan, kinahanglan kining word na intentional. Buot pasabot i-engage atong kaugalingon, especially sa mga tao nga nagkinahanglan og panabang. So example ni ini sa gihimo ni Hesukristo sa iyang ministeryo mga kabatanunan nga diin gi-engage niya iyang kaugalingon sa pagtabang, no? The feeding of 5,000 men. And then makita nato ang gibuhat sa Ginoong Hesukristo nga diin nag-ayo sa mga masakiton. Concern ang Ginoo not only sa kalag sa tao kundi concern ang Ginoo the whole creation of God. So the same time kung kita motabang susama sa usa ka Samaritano nga diin nagpakita usab ang Samaritano nga not only nga mitabang siya but gidala niya ang usa ka tawo ngadto sa abutanan o ginatawag niya tambalanan. No, gidala niya didto og didto iyang gipaayo. No? Wala siya ingon nga gitabangan lang niya o bahala na kamo. Kundi gihatagan pa yung kwarta ang tig-atiman dito sa abutanan o giingnan siya in verse 35 pagkahuman mihatag siya duha ka denaryo ngadto sa tig-atiman og mitugon. Ingon siya nga galma siya og inigbalik ko bayaran ko ikaw sa imong nagasto. Intentionally gayud ang pagtabang sa usa ka Samaritano ilabi na sa adtong tawo nga gitulisan. Willingness of the heart nga mutabang. Willingness of the heart to help. So, makita na to na in the previous verse. Mingon sa diha in verse 33. Apan, may usa ka Samaryahanon nga nagpanaw niya adtong dalana, miagi siya sa gitulisan o sa pagkakita niya sa tao. Unsa iyang reaksyon? Naluoy siya. Have compassion. So, klaro kaayo nga sa diha nga ikaw nakita nimo ang usa ka tawo nga nagkinahanglan sa panabang. Ayo ang mga tawo nga nagkinahanglan sa atong tabang. Labi na karon nga adunay pandemic. Lami kayo sa paminaw nga ang mga tawo nga nag-volunteer o nag-share sa ilang isig ka tawo nga susama sa community pantry, no? Nagtabang sila bisan tuod gulay-gulay lang ang uban. Ang uban usab hatag og kiniling bugas. Mga kabatanunan, magamay man og madako ang imong pagtabang sa tawo nga nanginahanglan, gikahimut-an kana sa Dios. Og nakita na sa Dios ang imong gibuhat og kana adunay ganti ikan sa Ginoo. Ikaduha, caring for neighbors create to get them to
throughout a dangerous situation. So unsa man kini? Our care for the environment move us to work for environmental justice and healing. So ang atong pag-amping ug atong pag-atiman sa atong mga kaigsuonan sa atong isig kaingon dapat mo create tag change. Unsa man ang kabag-uhan. Example, sa tawo nga gitulisan, lisod ang iyang kahimtang, 50-50 siya. Ang iyang padulngan adto mga kabatanunan, mamatay gayud siya. Karon miabot ang Samaritano og mitabang kaniya, himbis nga ang iyang padulngan kamatyo nun, nakabaton siya og other chances nga mabuhi siya. Buot pasabot, ang Samaritano sa iyang pag-work, sa iyang paghimo, nag-create ka na og kabag-uhan sa usa ka gitulisan. Unsa may kasagarang problema sa atong palibot karon nga atong nasinati. For example, unsa man ang makita nato sa news, naay mga wilga-wilga tungod kay naay mga pulahan na iluhan tungod kay wala nagkasinabtanay ang mga tawo. O kung dili magkasinabtanay ang mga tawo, misunderstanding, mag-cause siya og pagubot. Mao nay absence of peace, wala nay kalinaw. Unsa pa gyud? Kana mga natural disaster, o mga sakuna, bagyo, calamity. So unsa may mga mao nay kasagaran na mga problema karon, ilabi na karon sa aduna tay gisagubang nga kalamidad nga tinatawag og COVID-19, pandemic. So mao nay kasagaran nga problema karon nga atong gisagubang. Buot pasabot niini, kung mingon kita environment, dili lang napasabot nakasentro sa usa ka tawo, kundi sa whole creation sa Ginoo. And then kinahanglan kita mo take care niini, kinahanglan kita mahimong maayong steward niini sa kaayuhan sa tanan. Kay nga naman, una, kung wala kitay maayong relasyon sa atong isig katawo, magsugod diha ang misunderstanding o ginatawag og the absence of peace. So dapat maging bukas po tayo sa ating pag-intindi at magbigay ng malasakit sa ating kapwa tulad ng Samaritano na ating nabasa sa Biblia. Ikaduha, ang pag-amping o pagpangga sa atong kinaiyahan o kalikasan. Unsa man pamaagi nga mapakita nato sa kinaiyahan nga kini atong giampingan. Unsa man atong pagahimuon? Unsa man kasagaran problema sa kinaiyahan? Unsa man ang atong masulti? Diba makita nato nga kung mag-amping kita sa kinaiyahan, siyempre sa tarong natong secret ang atong nabasura. Ang example niini kana ba mulabay tag basura na sa mga malata, na dili malata, o sa pwede pang gamiton. Ang uban ani magbutang dito sa Facebook nga malata, dili malata, dili kasabot. Kaya naman nakaramot tag labay. Mo na ibutang na lang dito sa dili kasabot. So side ko nga ang tanan nakasabot ni ana sa mga waste segregation nga atong ipang labay. Pero ang nakaapan lang kay tapulan kita mo labay o tapulan kita mo basa sa pagbutang. Mo na nga if we kung kinahanglan kita mo segregate niya na tungod kay ginatan-aw sa ato sa Ginoo, nag-expect ang Ginoo na kita mahimong maayong steward sa creation sa Ginoo, kinahanglan atong isegregate og maayo ang mga basura. No, dili kita patakaglabay sa mga basura, atong isegregate, dili kita magtakag sunog og plastic, no, kay makadaot na sa atong ozone layer. Ang nakaapan po sa uban, sige og pamutol og kahoy pero dili ganahan mo tanom. Mao ni nakaapan no sa uban nga sige rag pamutol og kahoy kay nindot ang balay, bungalo, nindot kay ang balay oy narani siya pero wala ganit na nakatanom og kahoy. Kinahanglan i-balance nato ang ecosystem. Tungod kay kung mag-balance ang ecosystem nato, mubalik na nato ang maayo o tiyatawag natong maayong pamuyo dinhi sa kalibutan. Pero kung atong abusaran ang atong environment, mubalik ka nato. Unsa yung balik nato? Disaster o kalamidad. So, mga batan-on, kinahanglan amlihan nato atong pangunahuna. Kini mahimo lamang kung sugdan nato sa atong kaugalingon mismo. Aron nga makita nga maayo kang pinilan sa atong Ginoo. Our care for the people compels us to uphold dignity of life. Kinahanglan tagaan nato og value ang atong kinabuhi. Matagaan nato og importansya ang kinabuhi. Kini ang atong earth, kinabuhi ni. Kay kung walay hangin, kung walay oxygen na tumalanghap, gagikan sa atong sa mga tanom, mahala, di ta mabuhi. Og overuse of gadget, kanang sige og cellphone. Kung palibot, o overheating na kaayo ang earth, mag-cause na siya og
greenhouse effect. So diri sa ato mag-greenhouse effect kay nag-overheat ang atong earth. So ang evaporation ana dito na mopundo sa panganod. Buot pasabot mopundo sa panganod, maghatag na nato og init mo nang igang karon, init kayo. So ginatawag na siya og kung pangkalahatan na siya, ginatawag na siya og global warming, no? Og sa diha nga naay global warming, na siya climate change. Muulan nagkalit, moinit dayon. So inaana. So mao na ang atong na-experience karon. Mao na mga kabatan-unan. Kung nagtan-aw ta sa atong kaayuhan sa labi na sa atong palibot, kinahanglan mo tanom putag kahoy, di lang kay moputol kita o atong i-take care ang pagatiman sa creation sa Ginoo. You must be holistic ang atong pagatiman. Di lang kay nakasentro lang sa tao, kundi sa whole gyud, whole creation of God. Katulo, caring for others must be consistent to do good in any way we can. And si John Wesley nag-ingon, do all good you can, by all the means you can, in all the ways you can, in all the places you can, at all times you can, to all the people you can, as long as you can. So, buot pasabot mga kabatanunan, muhimo kitag maayo sa atong panghuna-huna nga maayo. Kung tan-aw nato nga maayo kana nga para susama sa usa ka Samaritano nga ang maayo para kanya nga tabangan niya katong gitulisan tungod kay ang agaw sa kinabuhi, then do it. And then kung unsa man ang unsa may resources nato, buot pasabot ato kining itabang. Susama sa usa ka Samaritano, sa maayong Samaritano, na mitabang siya unsa ang iyang resources sa iyang pagtabang. Unsay may resources sa iyang pagtabang? Lana, bino, o katong pagbugkos, o katulong katong pagbugkos, o ikaupat katong paghatag niya dinaryo o kwarta. So, mao na iyang resources nga mitabang siya sa usa ka tawo. And then, in all the ways you can, unsa may way nato sa tabang. Daghan kayo mga pamaagi, mga batanon nga kita makatabang. Kung gusto, may paraan. Kung ayaw, may kadahilanan. So, mao na yung panultihon. So, kung mutabang kita, unsa ang pamaagi sa pagtabang nato nga makaayo sa atong gitamangan. Unsay makaayo para sa mitabang kita sa usa ka tawo. Buhaton nato kini. Unsa may maayo nga mutabang kita sa atong environment. Buhaton nato kini. Unsa may maayo nga makatabang kita sa atong sa kalibutan. Buhaton nato kini. For the glory of the Lord. So, all the ways you can and all the places you can. Asa man ka gibutang karon sa Ginoo, asa man ka nabilong karon, naa ba ka sa imong balay, naa ba ka sa imong trabaho, naa ba ka sa imong kalingawan, naa ba ka sa simbahan, bisan asa, do good all the places you can. Do good. So, kinahanglan mo himo kitag maayo kung unsa maasa man kita, bisan unsa nga lugar, bisan asa man kita na nabutang sa Ginoo. And all the times you can. So, klaro na kayo. Asa pa man, usang panahon, matigulang ka man, batanon ka man, unsa ba gyud? O sa tanang panahon, kung kinahanglan nga makatabang kita, ngano man, all the time you can. And also, kinigingon ni John Wesley, to all the people you can. Kasagaron sa tuwa kay mupili na batag tawo nga tabangan. Di ba? Oh, kinira kong tabangan kay murag butan kay niyang dagway. Pero kato ganin yung mga mauton og dagway, di na tabangan mo nga pati ang dagway murag adik ni, di na ko tabangan ni. So, tabang ta, wala tay pagpili, wala tay pagpihig sa mga tao. Tutabang kita sigon sa tao nga nanginahanglan. Kung mayon kita nga nanginahanglan nga tao, dili kita magpili, no. Kay ni John Wesley, all the people you can man. Bot pasabot. Silingan man nimo, imo ba ng kaaway, imo ba ng pamilya? May sa tabangan lang nako ni kay kini man akong pamilya. Pamilya ra nako tabangan ako. Pag may nagsilingan, wala na ko ilabot ana. No. Tabangan gihapon nato na kay people man, all people you can. So, walay pagpihig. Kung katabang kita, may unta sa tungnaw na, ay kini akong tabangan, yun man. Tabangan ako kay mubalos man yung tawahan sa kuha. So, nagpihig na kang tao. So, kung mutabang ka sa tao, ayaw tanawa kung sa estado siyang kinabuhi. Ayaw tanawa kung tigulang mo na siya, batanon o bata na siya. Tanawa ni mo kung kana ba siya nang hinahanglan. Nang kinahanglan ba na sa tabang ni mo. So, diya ka mo tanaw. So, sama sa usa ka Samaritano, wala sa nagtanaw nga, Hudyo ba na? Di na ko natabangan. Gitanaw niya
kay kinahanglan kayo og tabang kaniya tungod kay agaw buhay na. So unsa may na keyword adto? Ang pagka maluluyon. Compassion ba? Kani maluoy kita sa usa ka butang, usa ka tawo, o sa creation sa Ginoo. Oh, we created in the image of God, but pasabot ang Ginoo maluluyon usab kita. Kinaiya sa Dios, gihimo kita sa pinaagi sa kinaiya usab sa Dios. So, kung kinaiya sa Ginoo nausab nato na maluluyon. So, dapat mulihok kita, mulakaw kita uban sa kaloy ug uban sa gugma. So, dili kita magpihig og tawo. So, lastly, as long as you can. Kung sa may estado mo sa kinabuhi, as long as you can, dugon. Taman sa imong makaya. Taman sa imong mabuhat. Dugon. Nga naman, dili na to limitahan ang atong pagtabang. Dili na to limitahan ang atong paghimo ug maayo. Ora, tanaw nimo ang imong katapad karon. Tanaw ang imong igsuon karon. Tanaw ang pamilya karon. Nagkinahanglan bisag tabang. Tanaw ang kalibutan nagkinahanglan magtabang. Then, do good. All you can. Susama sa ingon sa atong founder na si John Wesley. To summarize, how to be a faithful stewards of God's creation. Number 1, caring for neighbor is intentional. Number 2, caring for neighbor creates change to get them out of the dangerous situation. And lastly, number 3, caring for others must be consistent by persisting to do good in all the way you can. Kini ang iyong ubos nga alagad, Pastor Leonard. Daang salamat, Christ above all.